Mayong gabi mga minahal kong mga karelasyon, ansab kita sa atong minugbo nga Bible verse. Samtang dili pa kita matulog, magtuon una kita sa pulong sa Dios nga diin kini ang usa ka kalanon ingon nga pakigdugtong ngadto sa atong buhay nga Dios. Ang atong topiko, aduna ba kahay na record nga natawo nga sama bagayod sa dagway sa iyang amahan. Dili sa kalibutan, nagkarindiin mismo din sa atong lugar nga aduna say matawo nga susama gyud sa iyang dagway sa iyang amahan. So daghan kayo nga atong makita nga liwat gyud sa iyang amahan. Ug atong konsultihon ang Biblia, hilom ba siya niini? Wala ba'y record nga natali nga aduna ba'y natawo usab nga sama sa iyang dagway sa iyang anak ngadto sa iyang amahan. So atong patubagon dinhi sa Genesis 5:3 na gayon din atong basahon. Og nakadangat si Adan og usa ka gatos og katluan ka tuig og nanganak og usa ka lalaki nga liwat kaniya ingon sa iyang dagway og nagatawag sa iyang ngalan Sisit. So mga karebelasyon, ang Biblia adunay na record nga natawo sa magyud sa iyang dagway sa iyang amahan ang iyang anak. Ang ngalan Sisit ug ang iyang amahan si Adam. Og sa tuig 130 mao ni natawo Sisit. Mga karebelasyon, ug mao kini ang inyong nahibaluan nga diin sa atong pagtuon nga adunay usa ka tawo nga na-record nga sama gyud sa iyang amahan ang dagway ang iyang anak. O magayon ako kaninyo ang grasya sa Dios ug ang kaluoy gugma maana kaninyo. O sa makausa magayon ako kaninyo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Oh, God bless.